Perched on top of a hill some 400 feet high and overlooking the city of Surigao is JB Farm. It is located 16 kilometers south of the city in a suburb called Barangay Sukaylang. The farm is owned by Engineer Woodrow June Escobar and his wife Dr. Bessie Escobar. Ako usa ka engineer by profession, chemical engineer by profession, pero karon na himong full-time farmer. Manay akong passion. Kung kahilig sa farming, nagsugod ni sa gamay pa ko kay my parents are farmers. So kani siya kaning area nga nahimo karon nga JB Nature Farm. Nag-start lang ni siya as residential ra gyud namo. Actually, kung unsa inyo makit-an ginhi karon, mura ni siya recreated na nga kuan nga forest because logging area before niya ang mga tao pod pagka human na sa logging wa na sila matrabahoan, gihimo na pod nila og kanang small scale mining. So we decided nga this is the place kay pagtan-aw namo sa lugar, mura man mig na nag-magnetize tungod sa nindot ang location. Mga 2 years or 3 years after, another landowner mag-offer nga, sir, nami kuan inyong paliton. So, tungod kay adjacent naman, among gipalit. So, until it increased from 1,000 square meters katong original nga residential house namo, nahimo na karon nga 7 hectares, more or less. We decided nga i-develop ang farm. So, kuan sa namo ni siya, clearing. So, after clearing, we decided nga we'll do it a farming that is sustainable and environment friendly. So, we do away with as much as possible nga wala gyud mga chemical fertilizers or mga inputs nga among gamiton. We will do natural farming. Mao na siyang gitawag ni siya nga JB Nature Farm. We apply sa a way as a method of farming kanang gitawag permaculture. Ang permaculture is murag design process sa farming system nga imong i-take into consideration ang tanan nga kanang elements nga maka-affect sa farming like ang topography, ang condition sa land niya, ang water sources, wind, ang iyang effect sa kanang wind either strong. So tanan siya consider namo og ang pinakakuan ang pagbalik sa fertility in a natural way. So to farm it in a more permanent nga and sustainable way. Sulod pod ang farm tourism, ni siya nga gi-improve na pod namo ang mga facilities. And as a training site for farmers, amo sad himuan og dormitory nga karon ongoing on construction and other facilities for other people to come in and learn about natural way of farming. Desire ko nga maka-learn about farming through kanang sa internet and mga publications. Tapos nag-adto pod mi og mga farms nga minimisis. Nagsuroy mi sa tanang mga farms nga open for viewing and kanang actual nga training. So nag-adto ko sa Costales Nature Farm last year, that was 2012, to learn about nature farming. Nag-train ko dito 1 week intensive training. Ang farm tourism came lately through ATI. We were invited to a forum about farm tourism in Mati. Ito nga time nga gi-present nila ang sa mga potential sa farm tourism as added service aside from training and so that more people will be able to come and see what natural farming is. Ang ato gyud diri is to create a food forest. So we started planting trees around. Nagsugod mi og kaning sa mga livestock. Nakita nako nga kinahanglan og resources para nga mabalik ang fertility sa
sa soil. So mo ito nga we started with kaning free range chicken, hog raising, raising it the natural way. Tapos so mo na siya, and also kaning sa goat raising. From this, bali nagkuan na po siya, mo to gigamit namo sa gi-compost niya, mo to gigamit para sa mga crops, vegetables, and mga root crops. Ang among gigamit sa kuan, gi-apply na ko tong gi-training namo sa Costalis Nature Farm kaning fermented nga feeds. Walay baho, dili manimaho ang atong farm. Composting lang yun ang atong process nga gigamit nato, since dili man ta mo ni-decide man mi nga dili yun mo gamit og mga inputs nga mga chemical based kani mga leaves, mga hulog, ang mga dahon, gi-collect namo na siya and then i-shred para faster ang decomposition niya. I-mix siya sa katong mga manure, katong ipa-age, gi-stack bali nga mga waste from the chicken and the pig houses niya. Mo to siya i-mix along with katong mga green matters niya, gigamitan nato og effective microorganism. We apply kaning gitawag og EM technology, effective microorganism. I was introduced sa ATI through the Provincial Agriculture Office. O nakita nila nga maayo pod nga ma-improve, ma-enhance kay kato sa una pag-farm namo ani kanang dili jud maingon anak ka intense. Kumbaga, it's just farming for as food source para sa mo, for our own consumption, because our purpose is to be a demo farm, is a demonstration farm for people to come and learn. And it so happened na maupod na trust sa ATI. So I was granted the certificate of being a learning site last 2 years ago. Nya lately nahimo na pod siya nga gi-upgrade nila into a school for practical agriculture. Naatay mga facilities nga gihimo in partnership with ATI pod, kuan nila nga mahatag nga assistance through my proposal pod is sa dormitory. Kay we want a place nga naay makatulugan comfortably ang mga trainees or mga people who will come in to see the farm. Kung naatay murag attractant, murag naakay something facility nga mas maka-attract sa mga tao nga mo come in niya, that's a time na pod nga tan-aw nila unsa ang naa sa farm. So we built, it's a wave pool, other facilities like kani atong kuan training hall nga atong gipadak-an. It has been expanded to accommodate mga big groups. Lately, ang Department of Education approached us para maka-accommodate sa ilang mga senior high school students. We accommodated 23 students for their work immersion program. It was a very successful training nga gi-conduct because kanang kita po nako nga na-appreciate nila sa mga bata nga farming really is a good profession. Naay inyong mga idle nga lands i-develop good, no? There is no such thing as kanang barren or infertile soil. Only kanang kinahanglan lang yun og tiyaga nga sa pag-develop sa farm. Bisag unsa pa sa iyang situation. Kung medyo challenging ang situation sa farm, dili lang sila ma-discourage because there is a way mahimo siyang productive if we nagyuta nga mo train and then i-apply gyud nato kung unsay na kuana sa atong training. Here in Barangay Sukaylang, a new mine will soon emerge, but not the precious ore kind that was once extracted here, but a food mine that will surely make the village of Sukaylang economically fruitful and well-known.